RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago niya ng dugan ng malibutot. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagtawa ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Galing ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Marge. Ginaingon, kaniadto, huwaton nga mulingin ang buwan una pakaslan. Pero karon, mulingin na lang ang tiyan, pero dili pagyapon pakaslan. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Hi, Marge! Kasi man, pang manicure, pedicure ka? Oo, Pepe. Lingkod. Marge, ito ko na si Mana ba? Nakita mo ni Rendel? Sweet kayo mo, oy. Mao ba, Bebe? Pero may buong lang ko sa inyong ka-sweet last week. Wala mo. Sa inyong relasyon, oy. Isang linggong pag-ibig ni Emil na Pape. Ha? Unsi wa nami. Ngano nakapanguta naman ka anak bayot? Kuan manggod. Gahapon ba? Ay, isang babae nga ako nakita nga kika-holding hands si Renel, oy. Unsa? Lagi. Itagad mo kay kong Renel. Pungutan na siya, ha? Pungutan na Jod. Gwapa iyang kuyog. Medyo. Unsa iyang buhok, Bebe? Short or long? Long. Blonde hair. More taga-nightclub ang dating sa girl, Marge, oy. Mao ba? Ay. Tabagod. Pili day danang color, eh. Gusto nimong color, ha? Sa manicure, Marge. Unya na lang ko magpa-manicure, pedicure ni mo bayot. Kaya tuon ako si Renel sa ila. Oy! Sure di ko apila sa inyong trouble, Marge, ha? Ikaw ko ni Soltes, akong nakita. Si Bibayot, resulti naman na. Ha? Tabian din bayuta na. O siya. O ganong masako man ka, ha? Sultihe ko, Renel. Kinsa tong babayhana ang imong kuyog gahapon? Amiga. Amiga lang? Amiga lang ito na ako. Di mo ka mutuo. Unya. Mag-holding hands di ay. Buang ni bayuta na. Ato na ko sa baby siya parlor. Bik. Renel, ayaw kilapti si baby, ha? Ayaw ba yun? Ikaw ba bayuta ka? Ikaw ba? Ano ka, Renel? Mutan na ka? Ha? Nga namin sulti mga Marge. Nga may kuyog ko gahapon. Ha? Silabtanon kikang bayuta ka na. Bungian ka rin. Wait. Ay, labo ka suko, God. Wait ka ron. Ikaw naman kung nangutala ni Marge kung nabuwag naman mong duha. Kaya kita mo kagahapon nga may ka-holding hands nga badje. Matukoday ka nga tinuod man. Nagkasukot ba yata na itagab kay ka nako? Nag-smile ba kay ka nako? Next time, kung may makita ka nga may kuyog ko, ayaw pang hinabot. Nakasabot ka? Marge. Gitagti ka sa ato mga fix katong nag-beach to ba? Guwapo kay kaday, oy. Pero, naulak lang yung tummy. Lemon lagi, girl. Unsa? Lili na yung tiyan? O, saman, mabdos ka!
Tiga man na imong mata, Rinel. Babtos ko. Sigagod nga si Gamli mo ko. Nakalitan ko si mong gisultiron kay... Dili pa ko andam nga may mong amahan. Unsa? Di pa ko gusto magbinyo, Marge. Oh, live-in lang sa takong mauna. Okay ra ko nga mag-live-in una mo. Pero human unya ipanganak ni Marge, kanang iyahang gimabdos, pakasal unya mo, Rinel. Oo, Neng. Rinel. Ayos ako sa mukha, Marge. Kinsa man ko na imong ka-chat? Wagod. Di tabi, good. Ano mo tanong ba sa... Mutan ang kong cellphone eh. Hala, no? Live-in partner ka ako nimo. May katungod man siguro ko nga mutanaw sa imong cellphone. Dili, di ka asawa. Di man eh. Live-in partner lang ta. May limitasyon yung pagpanghinabot na ko. Unsa? Evening, sir. Down. Ganyan na sugod ang pag-perform sa banda? Bako lang, sir. Ligo lang siya, oh. Kumalagkanta ni Judith, ako siyang kalingkol. So, 5 minutes. Salamat. Audio lang. Unsa na yan? Umakot ni Am? Lagi. Okay na ka? Okay, Am. Sana, mantawas na sa din sa club, Rinel. Audio lang. Oh my, ano ba yun? Oh, look! Si Rinel! Uy, sa niyang blonde hair nga girl. Da! Hinahanag yung mga ikal, oy. Itaglaing putahe. O, John! Bidyuhi ba yun? Bidyuhi ba yun? Sige. Sabda na ba sila sa information ng hotel? Iba kita na itong kang Mars! Ay, sorry ha. Naghubot na lang ko sa kong sapot kay alimuot ka na ang disulob ko. Lazarus man ko. Yan ang nagpanilap man ka din ha. Materialis fuertes, magkaglawas to din. O yun na. Oh, usa pa. Lugos, hindi ka mo ba yan? Ano mo din? Magtakbaw sa akong kanya. Rinel, bangon. Ka, sa'yo ba mo na mukha eh? Unsay sayo? Sayo pa nini mong alas 2 na hapon? Oh, Kinsay naghimo ni mo kiss mark, ha? smart ba? Oh, Naa pa dapit sa dughan, dapit sa imong kasing-kasing. Ayaw pag March na ko. Kinsay imong gikauban ti buok gabi eh. Katong burikat nga di mo niyang babae nga singer sa usa ka nightclub? isa pa, ano mo eh? Hinayan ang tingog mo. Animal ka! Wa pa ka matagbaw na ko. Nangita pa yung kaglaing pitsay, ha? Animal ka, Rinel! Kita magbukog ka! mo, Robert. Ustulat! Martin, sakit ang... Ang apang tiyan! Kinugo! May may agad dugo! May dugo may agad sa imong paa! Bert! Bert!
anugon. Nakuha niyong baby ni Renel, Marge. Maayo ra sad nga nakuha. Pagbuot siguro sa Ginoo nga makuha siya aron dili na siya maapil sa kasamok namo ni Renel. Unya, sa may ang plano ron nga. Nasakpan naman ni mo ang babae ni Renel. Unsa pa? Makikita ko sa babae. Si Judith? Ako siya lang ha, ako tawgon. Judith! Nakita ni mo ay. Live-in partner ko na siya ni Renel. Arita din magsulti. Unsay mo tuyo na ako nga niya magika sa nightclub nga ako ni trabahoan? Ako'y live-in partner ni Renel. Magpakaroon ingnon tang duha nga naa sa salida sa sine. Ako ang asawa ug ikaw ang kabit. May relasyon ba kamo si Renel? Relasyon? Kabit. Mistress. Kirida. Manginilog. Ah! Kapila naman nag-sex ni Renel. Ha? Kapila? Kausa? Kaduha? Katulo? Kadaghan! Sa ni na nang giluag-luagan ni mo sa Renel? Sa ni mo nga dili ka mo exhibition kung mag-sex mo? Dili parehas na ako. Nga kung unsay gustong posisyon ni Renel nga akong buhaton, aron masatisfied siya na ako akong buhaton. Ikaw, nakahimo ka bang bisag unsang posisyon sa sex? Ha? Laing-laing posisyon sa sex. Mura kog nabukog sa akong nabati. Gikan sa baba sa kulo kadidang sa akong live-in partner, nga lain-laing posisyon sa sex ang iyang gibuhat aron lang matagbaw si Renel niya. Mao di ay nga ganahan kayo si Renel ni Judith kabit. O katuman kasama ang kaagi ni Marge. Dinhining tulumanon. What's the style? Lain-laing posisyon sa sex style. Kini mao suglanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.